Gikahinaman karon sa social media ang smooth dance move sa managsuon sa Dumaguete City, Negros Oriental samtang misayaw ug sinulog dance. Matud ni Youth Cooper teacher J. Lord A. Gumera, duol sa ilang kasing-kasing ang pagsayaw ug sinulog isip mga deboto sa Senyor Santo Niño ug hilig nila ang sayaw ug arts. Dugang ni J. Lord, wausab sila magdahom nga mag-viral ang ilang sayaw sa social media. Samtang sa pikas bahin, daghan usab ang lalingaw sa sayaw sa Tatay Tanks. Nakaani kini og libuan ka mga views ug ubay-ubay ka mga shares ug likes. Nagedad og 48 anyos si Tatay Tanks ug usa ka fish vendor nga taga Alaska Mambaling, Cebu City. Matud niya nga nawala ang iyang karaan nga FB page. Hinungdan nga nag-vlog siya og balik hangtod nga nag-viral siya pagbalik pinaagi siyang bag-ong sayaw sa sinulog.